Section 4 naroon sa Aryo Rostobar para sa Langlang para 6 finals. Yan na sa tanan! Yeah, big shout out sa venue bay Aryo Rostobar. Salamat. Sa itong mga bisita no, siyempre bay, lift up ang pricing, Busarik. Dahil salamat sa pagbisita. Sa tanan na itong mga bisita bay, nilambot, nilang 6th Street, K-Ram, Jai the 3rd, ni Agulhiro, o sa mga nibatol na salamat o sa tanan ni Ari. Shout out sa itong mga sponsors, Black Manila, Crown Manila, High Beat, Pricing, Flip Top, Real Jokes, Turbo Hectic, Got Bars, Motos Batulig, Neck Belly, Paengs, Kimuri, Vape Shop, Society, VH, Para sa Kalunasan, Sprout Productions, CRBL, Tagakay, dahil salamat yung tanan. Sa akong wala, Gigan Cordova, Manaas para ni Ivor. City Boy, Peters, Renzauros, El Mafioso, Sprout Productions, TRB, Weekend Vibes, Rapolo. Sound to! Gigan ni Buwan na Bulapo! Manaas para ni Ban! Ate kaya sa sabuang, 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 ate Daniel Unyo, Brent Leon, Led Silence, Mark John, Alubate J. Soliano, Rinyos Carlando, Punil. Yeah. Para sa laglag para 6 finals, pito ka judge. Yo, minaw tatanan ba? Stricto sa oras. Yo, minaw tatanan ba? Yan, kami ka battle ba? Mana pointos, Doc Ivar, pili niya una. Ban, judges, stricto sa oras. Yo, minaw tatanan ba? Ban, round 1, let's go! Yo! Round 1 game! Sa di pa na ko sundan akong round 1 if that's fine. Gusto lang na ako, timanan ninyo akong last na punchline. Nagtunga mi sa grand prize. Game? Ate, right? Congratulations, idols! Nakaabot kag finals. Pero pildiro sa karon ika-upload ma-viral. Dark horse sa tournament. Ang move sa chess pang night par. Now Ivar will take an L kay di ko ni ka-rival. Kay Real Talk, si MP3 ang dapat na kong kakayat. Katong crash na kong abayat. Rematch ang gipaabot, but fuck imong gitagak. Munibalo sa iyang bana kay imo siyang gitagak tol. Si MP3 mahimong ibana kay ako siyang ipagtanggol. Seryoso na, enough sa jokes. Di ba ingon ka nga haud ka? Seryoso na, enough sa jokes. Ay kog pakatawa. Gipildi man gani ka ni UX nga ang tingog mo rag low bat nga Nokia. Unya mo sulti ka nga wa may bars gamultira. So pildi na sad ka bar, ikaw na ang nagsulti ha. Gipildi ka sa walay bar, low bat nga Nokia pero ayaw. Nakadaog ni siya ni UX kausa. Pero sa liga nga Sprout, laina agaon mo rag bita ma-proud. Bisag ba nga tunog maayo, grabiya kahawd. Musagit ra ka dito, lapo-lapo, muabiba ng crowd. Lami ay balin lugar oy. Tungod sa inyong mga kabuang, pero stay lang sakos lapo-lapo kaya kuha na bayarong kadaugan. Sige, iyawit na natanan. Ang mga urban, ganban, likurban, tanang ban ni mga tira. Ayaw sa dugkalimti ha. Kanang puro mak ni mo sa linya. Muray mong kaya nga buhaton. Kaya wa kay alamag sa game. I-counter flow ang karaang linya para makababag sa lane. Sakpan na ka-ignoy. Time sa kadali oy. Wa kay gipunto nga sakto. Aw dakpan ka sa checkpoint. Kapahiter gini mo Brad, na timing dyan ang tubag. Maong nadakpan ka sa checkpoint kay wa license ang gisuwat. Maong sunod din mong deliver kay tarungan na pag-drive. Wana ipek ang mga lyrics o basura nga Mac line. Baguhan nga walk type, layo ra sa bansay. Gikulata kas karang di maluma ang punchline. Oh, naguwat mo nga mag-rhyme. Kos, magtunga mis grand prize.
Murag pinploma sa gahapon. Sulohon ko na oy kato kay joke ra gyud in taon ni ugma na ilangawon kay manglugwa ang kinaon ni tuslak pa sa kaon kay kung sa una nakigtunga ako sa kontra karon kontra ang tungaon. Gano na Idol? Yo! Dog! Muna ning gipildi ni Pinpluma. Karon mabadi bag naka sa battle. Kung galisod pa sa pen sa bar exam mo kay ma-answer finals na. Siya na daw napiling kampyon na pag daydream. Sa pinkaon ra kag gapildi gikahon ka wa magsilbi. Nya mo palag ka na kog sinuwatay. Deja vu ra ang ma-ending murag laglag bara 5 tagak yapon ka sa pen game. Kay tanan mo na kontray murang gipuna sa ilang rhyming nga angay daw sulbaron dapat daw unahon makaray mugtarong ako nang kuhaon ay varpay kontrahon unsay feeling makaatbang kag kaya sa dabuhaton kay wala ba mo kabantay idamay ani si Cloud9 aron patok lang mga jokes laos nga galawan doto siguro makakonek kung sa cloud siya nakastore mag uwan daw mga bara kung siya na'y pabanaton syempre na'y bara nga panganod kay panganod bay tamayon. Maong sa linya kay pagmatnon, kundi si Cloud9 kay si GI puta manggubag imahe. GI o Cloud9 pa'y damayon o gidalit, ang GC kay ilinya makatapok lag mensahe. Gingnan pa nimo si NP3 na nagdelusyon. Kay mag-reference daw og basketball, pero wa daw tira. Kay mag-reference daw sa basketball, pero di daw player. Kaliki ba nimo pero di daw player. Labaw pa kang nagdelusyon. Kay ning ani ka, ikaw gani bani mo pangan. Labaw pa kang nagdelusyon. Kay ning ani ka sa anime maong peke ang mga tira. Kay kung imahe animated sa screen ra na makita maong sa gibarog ang pangan. Mga barawa maayon. Kang more jokes snake sa nita ang beach. 2 minutes ra daw sabot. Abi ko gagban sa deadly sins pero abi ko ban sa deadly sins. Pero naklarong pagkabayo tabi ko ban kay immortal nga nung sa oras ka na hadlok. Pero ingon sila nakakontra na daw ng GL to bagra na ako grabe bay. Abi na ako kinsang GL GI og loko ra di ay. Sa torna GI og loko ray na kontra. Unya na ako kasabay wa kay maipanghambog kamatay di magito maipag malaki imong mga nakontra na ay gamay. Kay rani mo sa torna. Di ka ni matawag to nga dagan gibaby kas rapolo tagag isi matchup lang daw dapat gisabay kas ilang pasakay aron antod finals di maghangak na para makalibre ka sa biyahe ikaw ang batang gisabak o nakalusot ni sa UX nga taga Leyte iya daw gipatay ang waray nga waray kaso pero kung gipatay to nimong waray kaso asa man ang bara ato samtang ako 0 MB MP3 nadnad ZEN akong nayano murabag meditation ang zen kay na trabaho kana pala nga ang gulo delikado nang masingit kung parahay bracket ang gusto patay na kung masilip muingon mo ban kay immortal hadlok man gani og time limit kinsay tinuod natong immortal bracket of death ako'y nabilin 0 MB MP3 nadnad sunod ikaw makitag makasabay ba wanay angay bara nga ibuhi kung tanang taga flip top patay na. Ganto ba? Sa imong mga tira natuo kag naigo ko unsay taga flip top tarantado taga lapu-lapu ibo ko hugo wala po use flip top nya gipildi ako ni pen may tira ni palpa kay ba kang ano napildi ko ni pen nagtunga magud ni ang tawag ato taghap. Round to game. Tinuod niya nga pangalan Verhel Christian Galeto. Naay Christian sa pangalan. Inspired na sa Kristo. Nya champion pag yun sa Tagakay. So ako mo'y mas minus. Kay basbasado ra ko ni Leo, ikaw basbasado ka ni Jesus. Gato ka og Jibos. Dili ko yung anak ka mabaw. Nga naman away man ko ni Jibos nga maayo man kayo itong rap. Maayo man kayo itong ataw. Nya karon tapuan sa Tagakay.
Ang gibabag sa ako kung tapuan ka sa Tagakay karon ni taga ti kag una kay pag Tagakay ra ka kutob ras mo landing imong punchline kay pang downfall akong kumo pang pricing. Premium sa Laglagbara 30k. Sa Tagakay kay 10k ra. So sa suwat I might focus. Ang imuhang style obvious nga modaog ragnay bagus. Di ka kuha ang Cordoba sa 30,000 price promise ang Cordoba taman ras 10k nga murag ilahang white roses. Grabe ka ilang Cordoba. Ay sus pangbugo nga tula. Hilaw pa ka nga ba kasi karon maluto kas duwa. Dili pa ka na ako kalibel. Dili pa ka na ako nga parang. Ang inyong il sa Cordoba na himong el akong gilarang. Maong karon wala na. Hago ragbara. Taod na pod wa ko makakaon po asa. Tagod sa kong tangong nako kayo buanga kay kong il kas Cordoba. Ang lapo-lapo na'y buaya. Wala kay lutsanan. Misag-asa ka mo suong. Kusog ra ka og hangin, pero hinay kag utong. Kung paadi kay lang og rap, sako layo ra ka dodong. Baka sira ka buaya ko, ako ang mas lulong. Sige pag science bars na diha. Palaw mi og maayo ka nang mulapos ka sa 3 layers of earth. Pero mabalik ra ka sa lugar kung asa ka gikan since birth. Gikan sa kras, lapos sa mantol, nga mulusot pagkausa. Karong naala ka sa Cordoba, it means lubong na kayo ka. Oh, wala siya ka gets. Galibog ang bata, kaingon nagyawa. Ay nalang una-una ang kras mantilog kor. Wa man sad kay kalibutan ana. Makatawang napili para na letrang pampagana. Pero di na mabahala sa mga tirang away na dato kag makuha na ang breads. Gamit kwelag pakatawa, nagpangan, pakaugban para mabenta lang sa masa. Pero nakuha ang kargada nga diha na siya magsilbi. Natawag nga manggamitay ni kang range kaysa clowning mo depende. Speaking of range, di ba na may collab sa 999 sa una? Ang title sa kanta, Frontliners. Ang kanta to pag na-COVID gi-release karong gikalimta na kanila. Apil tuod kas frontliners pero awahi na ka sa linya. Ningda ko ang ulo kay apil sa frontliners daw nga gimmick. Wa siya kahibaw nga nidra. Ang ban basta pandemic. Wala sila choice maong apil ka. Nahimo kang bench player kay grab driver nung role to diba? Kay Igor ang gipa-deliver. Usapod kas nakikapit sa 999. Ayaw na lagpabida. Karon yung panig na lang ni Winston, kigibiyaan nilang J-Black. Nanggamit podcast pa nga ni Range. Amuan ang nakita, hasta si Range apelido. Awan yung salera. Giingnan pa ni mo si Maki ug Maki Chesterfield. Bahay nato nilang Winston. Kita ng kabiter, apil-apil pud ka sa smoke. Murabag nakig-jixer, gikumpara nimo sila sa sigarilyo. Mas bagay nimo na nga label ang ka-toxic ni gawa si kay nanginahang filter. Sungog-sungog na po siyang range, kaya ang tutyo manautso. Wala gilawgang dudong range, ang kagat sa putyo-putyo. Karon, di kita pod ka sa Rapolo. Ni Jan ug Tata pa-impress. Apil kas pasakay nilang J&T para lang maka-express. Pero artist sa Rapolo nga si Dap og imong uyab. Nagatinubagay to sa Facebook Reel to. Nagkatinubagay ito sa Facebook, Real Talk. Gisiraan daw si Dapo kung sa pang storyang nahimo. Natawag squaa imong uyab. Di ka lugar, batasan kay nabisto maong natawag nga squatting kay patakag address sa issue. Oh. Pero labas ako na storya di na para amungon. Pero sa imong uyab, si Dap daw kadapugon bantugra. Bantugra kusog sa tournament yawaanad sa nilaglagay. Sa talang tapok apilan, plastika sa hanay, Rapulo. Plastika sa hanay sa
Sa 999 nagtinablahay ako'y champion sa ting RBE pero kay kusog sa tinagakay. Kay 999 manura polo ay mapili na kabay. Moingon kag di tinuod karong gihungit na nagsabay. Bisag manghugas pagkamot di na nimo ikamay. Sige, ribat lang kong mahimo. Pero way makalimot, makaingon kag dali maghimo-himo pero masayon ang mulimod. Yo! Nag-away daw si Dapog akong uyab. Una'y istorya ng feeling. Di na namo saoy kung di mo tolerate sa cheating. Unya si Dap daw kadapugon. Ang trono ganahan mailog. Kung dapugon ni Dap akong uyab, bablakay siya sa liog. Game! Country game! Oh yeah. Di ba maayo ka sa technical? Oh, may kang sagpaon. Gitira ni mo ang papa ni Nadnad. Bahin sa iyang kamatayon. Kung tawag ni mo ato technical, dili ka angay magpadayon. Grabe ka foul mag-technical, dili ka angay paduwaon. Nga sa bati nila ni 0MB, ana siya. Joke Roy Amao, di ko parehan ni mo nga sigirag pamunaw mga linyang kiniat. True MC daw sa Cordoba, pero sa kabuan pa una-unaon sa iyang iribat. Panay punara sa kontra, sa mga karaan nga obra. Tamaa mo ribat lo diya, tago sa kabuan man mo tugpa. Sige ra kag, istorya nimo kay kuan. Kini ano? Istorya nimo kay kuan. Tanginawa mo na kuli. Na baka kay problema sa mong istorya o basin wala kay masulti. Sige suwayan sad nako na. Ug dili sad ko magpalupig. Na anilinya si banga nga iyaha daw ni nga tuig. Imo ani nga tuig. Sure ka? Silon man gani akong gi-expect nga maabot pero pilde makalagot bisag sige ng pangagot. So sa semis nang hinaot niya si MP na ng tato pero pildi sa dambayot. Imuharon nga tuig, pwede raman na boss pero siyempre na ay balos kay pasimple kang nagapos o gabigte ra kahalos. Kay kung imuharon nga tuig, timani karong buwan na sa Disyembre na matapos. Step. Awa. Aksyon mo ko gubo-ubo. Tuo sa dango tuto. Ako nang gihuman ang iyang tuig nung nakadungog mo buto-buto. Usa ka adlaw ra ni ang round 3. Halika. Usa ka adlaw ra ni ang round 3. Busy nga dinalian. Dili man sad ka importante sa ako ang nasaksihan. Usa ka adlaw lagi bat sulid, kalendar ang basihan. Usa ka adlaw gihuman niyang tuig nga murag January 1. Kita mo ang kalahian. Kay ang bar sa ay bar, wala na ko gihimog bar para lang magka-bars ko. Pero ang van, himuon nila van para lang makaapas mo. Sige. Sige ako'y magsilbing van karon magmahay ka bro. Makasabay ra ka nako kung magpasakay nako. Di ka magsilbi sa... balik. Di ka mag... balik. Magubara yun karon. Di ka magsilbi sa ako Kubigrabe ra ka dong. Pero di ka deserving sa corona. Kay kuwang pa sa tahod. Unya pang derby ni nga dula. Back to back na ko karon kung ako nagpapil din ni Pluma. Palaylayo ang matandog. Pero guba na iyang garbo. Giatbang kas bully nga masambog. Nga mo paak jud og sakto. Ikaw iro nga sigig paghot. Masakit karon og largo. Sa Tagakay ikaw ang top dog. Sa Rapolo ako ang parbo. Game. Yo!
Siya daw ang parbo. Utawa na mo palit. Sa kadagag ikumpara pa kasakit. Ubo. Sa battle nila ng MP3, ning tuyo krasbayot ang iyang komento. Murakad kinsang suhito, urban pa'y pangan pero way ebidensya nga konkreto. Way ebidensya nga konkreto, ang gulong bayot nga amahan gibalik-balik. Aron na build up daw solido, pero kung puro saligi nga hiwi, ide ang construction di pulido. All 3 rounds gibalik ra ang gulo. Unya nakadaog pa ka. Champion gyud ka sa CRBL makita na bitch. Gikan CR nga GLBM balik-balik ra ang shit o champion ni sa CRBL. Og battle lang loan sa finals nagkagot pa na ang adik. Maklaro ayaw naglalis. Dapat ikay matawag at tugloan kay mahug sad ka nga asset. Speaking of bato, naanilin niya kang GI katong sa bato daw makasandig. Ka-good shit siyang bara. Di ba linya man ni Demi sa toxic nila nga kanta. Nang line bite pa amawa, putawa ka mauwaw. Na ang bato gikan sa toxic maong naay ni hungaw para di mailhan kay. Gibutang ra niya set up. Gibutang ra niya set up. O para di mailhan kay, gibutang ra niya set. O para di mailhan kay, gibutang ra niya set up. Grabe hag modus gibutang ra niya set up, grabe hag utok sa. Basin uroy nagtuo nga di masakpan kabugo ba. Gi-set up ang bato awan nagdak panoon ka. Kay kawat man o drogas bay parehas kritikal. Way gamit na ang ban kung napasudlag illegal. Karon tanawog makabangon kung sa di maayo ka nahulma. Karon ang bato nga gisandigan kay mausay makatumba. Karon storyaan nato inyo ang grupo. Di ba ngano mga membro nyo shaman na ay kulto, wakwak sa naga, lil strokes nga agta. Unya ikaw pud immortal. Yawa a heavy tol. Sayop mo og gi-represent, di mo bagay shaman yubik, dapat shaman si Kihor. Kay ba kung gitabangan ka nilag suwat. Ang pluma sa teknikalay o niya ang negro na sa jokes. Bisto na kado, sila na ang mulihok pen lang nimo magka-stroke, di na mahibaw ang akong witchcraft. Aron na alay pambara, mga shaman inang bagay para sa bara nga dala. Kinsay niingon, mismo na imong kagrupo. Reverse Scooby-Doo, ikaw ang gi-expose sa ungo mong ayaw ko gambugi. Dugay na kasi eksena pero way bar nga ning tatak. O dugay na si eksena pero ang bar pa'y ning tatak. Kalugar ti ka sa una pero sa kurdo ka ning hawa. Ning balhin kag ibu og adto ka ni kigsapaw. Kurduba sa lapu-lapu, makitang ipadalaw nga ibutang ti kasubos karong wa nakasibabaw. Gitodo ang suwat sa paghimog mga baraw. Kay maani nga butar, maliso ra ang tama sa paglimot, mapahamak kung galibog pa ugasa. Ikay ban sa tong lugar, persona non grata kay i-represent ang Cordova, magpabilin ko nga real. Iladumi sa bakasimo ang pwerte ko kailo. Kung hasigid ka mumulti, mataga na ang sunod sa mahatag ang corona sa taga Cordova. Yes, Rapolo Turbo High-Tech Prediction 4 Laglag para 6 finals Ivor versus Pan. You're all the body boy. Solid na battle para sa Laglag para 6 finals. Judges decision 7-0. Laglag para 6 champion. Magalas para ni Pan. Yes, solid boy. Salamat. Salamat sa tanan sa Porta, Cordoba. Judges, maliw, dalihan na to. Marshall, first round ban, second round ban, third round ban, MP3 bayot. Ipinili si Marshall ni Miss Talente pero gipromo na lang pati. Hindi ko dyan. All rounds ban. Na-joke si Ibar. Mas kuya ko ban. Yo, simplihay na lang. Kung vote 2-1 para kang ban.
ang performance ni Ibar kay nagkaubos. Para nako daog si Ibar sa round 1. Pero yung round 2, round 3 nakahinay ang kaban. Hinay ang round 1 ni Ban yan, 2 ug 3 nagsaka dyan. So Ban 2-1. Ayo kay Ram, lahi ito first time na ako nga mag-judge aning nga Bisaya battle. Di ko yun nga makasabot ba sa mga laing setup. Pero obvious kayo sa round 1, moro to'y indicate na silang duha. Pero para na ako, pwede na ako ihatag ko ni Ibar. Round 2, round 3, obvious, Ban, auto. Pero fans, round 1 dito medyo nidikit si Ibar. Pero 2, 3, wala pa lamon. Pero sa performance wise, Ban, medyo gaanan lang dyan ko sa dala ni Ibar. Pero nasa siya yung mga starter, mga kawan. Pero champion, Ban. Good luck next time. Round 1 kay Kwan, Ibar, round 2, 3 kang Ban. Sayang kay naalang tayo momentum si Ibar ba sa round 1 nakuha niya ang advantage na dito sa kakusog ko sa round 1 ni Ban. Sayang lang kay napiktuan mga status mo didn't help. Ug klaro man ang 2-3 kang Ban. Ang round 1 kang Ibar. Props silang duwa. Yo, Lawrence. Iboto na ko si Ban. Kuan, pag first round kay Ligas ra silang duha. Medyo murag yatag ko to kang Ibar ang first round. Nya si Ban nga naganaman na magsaka. Nya si Ibar kay nawala na siyang performance na nag-stumble, nag-choke pa to. Moto, yatag na kung Ban. 2-1 para kay Ban.